Nangayo karon og daghang supply sa test kits ang dakbayan sa Mandaue aron makapahigayon og halapad nga swab testing nga maglakip sa mga Mandawihanon nga kanunay nga makahimamat og daghang mga tawo. Si Nico Sereno sa report. Gusto unta ni Konsehal ni Risa Sun Ruiz nga lakip nga mapaubo sa swab test ang mga vendors sa public market ug mga tricycle driver. Apan sa iyang pakighinabi sa City Health Office, nabalaka kini kay posibleng magkuwang ang supply sa test kits alang sa swabbing. Andam hinuon siya nga moduso og resolusyon aron makagahin og igong pondo kung gikinahanglan mang mamalit ang dakbayan og swab testing kits. Apan gipahibaw ni Dr. Ligaya Lacambini Dargantes, team leader sa Patient Management and Monitoring Team, nga sukad-masukad muhatag man og swab test kits ang Department of Health subay sa panginahanglanon sa usa ka lokal nga kagamhanan. Ako guys siyang gihangyo nga pwede ba mga tricycle drivers, ang mga tindera sa merkado, ingon siya nga, Dok, basig di niya paigo ang habilin. Every time we test, so like for example, 50 ka buka nga ito ang gitest and then we send the samples to the kanang DOH. Hatag na mo ana, tagaan na sa binlagbag o nga kits. Samtang nakapadangat na ang dakbayan sa Mandaue sa ilang hangyo sa Department of Health nga mangayo og dugang supply sa swab testing kits. Matod ni Attorney John Edu Ibanez, Executive Secretary sa Mayor, sunod nga ipaswab sa dakbayan ang tanang sidewalk vendors, dili lang mga vendors sa public market ug ang mga tricycle drivers. We intimated to them that we're going to have a special strategic and targeted testing ngadto sa mga vendors, drivers, o even ganino sa mga sidewalk vendors. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.